Nahulikam ang mga motorsiklo nga mo counterflow ug milahos lang og gawas gikan sa establishmento mo'y hinungdan sa mga disgrasya. Ang report ni Femari Dumabo. Ang mga disgrasya ang nahulikam dinhi sa monitoring sa Talisay City Command Center. Nahitabo ang usa sa disgrasya sa Dan Oldog westbound. Diin makita nga go signal sa mga sakyanan nga pa westbound. Hinungdan nga lahos-lahos na ang mga motorista sa pagpadagan. Apan sa kalit lang sa unahang bahin. Kalit lang migawas kining motor nga gikan sa parking area sa usa ka establishmento. Mato ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga ang maong motorista wa lang gani mo tan-aw kun aduna bay nagpadung nga mga sakyanan. Rason nga nasara sa ang usa ka motor ug nakasaghid na hinuon sa gikatagbo nga sakyanan hangtod nga natumbag yud kini. Sad-an ang katunaas tindahan kani kalit ug gawas. Unta siguroon gyud una sa ato mga drivers nga clear gyud ang iyang daan before siya mo execute. Samtang maing pagkatumba nining laing motorista nga may overtake sa tricycle sa gamay nga daan duol sa flyover facing Blanners. Sa iyang pag-overtake, naabot kini sa pikas lane diin nag-agi usab ang gikatagbong laing tricycle. Hinungdan nga nagkasaghiray ang ilang mga manubela nga mo hinungdan sa pagkasarasay ug pagkatumba sa motorsiklo. Sa laing balita, padayong nanawagan ang City Toda sa nanag-iya nining motorsiklo sa pagbisita sa ilang buhatan. Mato di Tumulak, na corner sa mga traffic enforcer ang nagmaneho sa motor, human kini mipasutoy og dagan dihang gipahunong kay wa maghilmet niadtong Sabado, Agosto 1. Napahunong kini pipila ka kilometro ug diha na masayri nga dili sa driver ang motor subay sa rehistro sa motorsiklo. Pakyas usab kini pagpakita og mga dugang dokumento isip pagbatuod nga iya ang motor. Wana usab kini mosanong dihang giawhag sa City Toda nga tawgan angan nga anaa sa rehistro. Hangtod karon anaa pa ang motorsiklo sa Talisay City Hall compound, gi-impound. Gipaabot nga mopatim-aw ang tag-iya sa motorsiklo ngadto sa buhatan sa City Toda. Nitumaw lang ang among pagduda tungod kay nagduha-duha siya, mura siya nakuyawan sa pagpangutana. Unya ikaduha, ang iyang motor dunay damage. Dunay damage dapit na sa may atubangan. So, wa pod siya mohatag og rason ngano nga naingon ato ang motor nga iyang gida. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.